Maayong adlaw sa atong mga pinalanggang katawhan sa dakbayan sa Dipolog ug sa tibok Zamboanga del Norte. Samtang atong isaulog ang pagsugod sa bagong tuig 2025, gusto na ako ipadayag ang akong kinasing-kasing napasalamat sa Diyos sa daghang panalangin na iyang gibubo alang sa atong lugar ag sa milabay nga tuig. Ang iyang giya o grasya maoy kanunay nga nagpalig-on kanato sa tanang hagit o kalampusan nga atong nasinati. Karong bagong tuig, nang hinaot ko nga pinaagi sa atong panagkuyog ug panaghiusa, mahimo nga mas mauswagon ang kinabuhi sa matag usa kaninyo. Magpadayon kita sa atong paningkamot aron makabot nato ang atong mga damgo o paglaom para sa mauswagong kaugmaon alang sa tanan sa tibok Zamboanga del Norte. Padayon nato nga ipatigbabaw ang panaghiusa, pagtinabangay o pag-alagad sa matag usa isip pundasyon sa atong panaghiusa niining bagong tuig. Pinaagi sa atong panaghiusa, mas daghan kitang maabot alang sa atong mga pamilya o komunidad. Hugot ang atong pag-ampo o panghinaot nga ang tuig 2025 magdala og mas daghang kalipay, mas malungtarong nga kalinaw ug mas mabulokon nga kalampusan sa matag pamilya. Malipayong bagong tuig kaninyong tanan.